oras-orasan yung pagpamuhi o baboy. Ngaya kong anay nangamatay. Ngaya ko ang butakal. Umayaw ta kay tumuhisa. Namatay. Dapa ang mga baktin. Nangamatay. Itan. O kini buhing handumanan. Kining ako ang mga tangkal. Din, maunta ni mo ako ang dagpanan ug makakwarta ko. Kay kining panghayop. Maswerte-swerte hanta makakwarta. Wow! Kabagon pakakuha ning hitabo sa akong panghayop. Oh no! Tungod mo ko na yung gitawag nila ESF. Sa English ba? African Swine Fever. Kaya ang baktin na ikaw ani sa maong milanat mag-igit-igit. Ayaw, di ma. Kining tangkala. Mo gini akong mahinumduman. Nga angkong anay diri. Mo baktin, mo anak og taglusi ka buok. Ayaw, di ma. Mutro sa to kong asawa. Nagdas larot. Ni kuyog og laing laki. Ya karon nagpabil ako na nagkinusara. Mutro sa to kong asawa. Nagdas larot. O karon nabilan ko ako sa paghigugma. A few minutes later. Adto ko silang bainting ron kay mambit kong baboy. Nag mga 5 lang kabuok. Ang duha, akong lapaon. Ang tulo, akong aslon. Akong ato ko dito. Signaro siya diha. Ayaw, di ma. Uy! Hala! Doon sa nihang baboyan? Nakalabira man eh. Oh no! Nagian siguro itong bagyong udit. Wala na yung mga ato. Sabay inting sa daasa na karon. Usa man ako pag-order ani ron. Wala naman yung mga soul baboy. Usag, agian matan niya itong bagyong udit. Kabta na, nasa ka to. Asa ka sabay inting ron, ha? Nawago na kami? Baiting! Oh, yara man ka bay. Oh, sabay ito yun bay. Niyalin ko bay kay mambit ako ni mo. Manimagmuk baboy ba? Ako ang tulo aslon, ang duha akong lapaon. Ay mga bay, bugal-bugal man yung mga bay. Dapit ako kondisyon ba yun? Adi, di nga rin lagi ko kay abid ako sa tabuan na nga nakalabira naman yung mabuyan. Wala ka bati ng istorya day nga napurdoy na ko tungod aning dangat ako nga mga baboy na ko umatay. Wala ko kakuan ba kay karon pa mas ako masuloy na rin. Yang anong tamang naam ka diya nan nabilanggo sa pagigugma. Namakan ka. Bilin na ko na ginusara ni bay. Mo siya hitab ko niya ko ang bubuyan rin. Tabangon pa baka ko ani. Wa naman tong virus sa tao. Karon sa hitabua, mga baboy na ko ay suhulan ako to ang mga tao pag paglubong atong anay na ko butakal, may pa kayo tumisa. Di ay kagulan na ba yun? Kagulan na ba yun? Ako yung mga baka dito. May sa ito. May padaro, kwarta ko, magkabay-baway ko kay ita, anay virus tao. Dire, mga anay na ko, akong butakal, may kay kumuhisa. Matay sad, mga bakti na ko. Ita. Ay, natuta dito. Batun lang ko nga to eh. Ito sa balik, ito ko kang baka, paysa ito. Sige, para maka malingaw-lingaw sa kong gabay kay paita ning dangat na kusko ang panghayop diri ay. Mao sige na. Agay, napit ako